Mga mahal namong magtatanaw, welcome ni ining programa nga gidalit kaninyo sa Iglesia ni Cristo. Sa atong tulumanon karon, among pamatud-an kaninyo nga adunay usa lamang kamatuod nga Dios sa tanang dapit ug sa tanang panahon. Mga mahal namong igala, kini ang Iglesia ni Cristo and the Bible, Cebuano Edition. Nahibalo kami nga muuyon gayud kamo nga ang tawo nga buot makasiguro nga siya miyembro sa matuod nga iglesia o relihiyon ug nagaalagad sa atong Ginoong Dios sa husto nga paagi, kinahanglan una niyang pihuon nga ang Ginoong Dios nga iyang giila mao gayud ang matuod nga Dios. Kini tungod kay kung ang tawo masayop pinaagi sa pagsimba sa dili matuod nga Dios, ang tanan niyang mga paghago ug sakripisyo sa pag-alagad mahimong kawang lamang. Mao nga bililuhon gayod nga tun-an nato ang gitudlo sa Biblia mahitungod sa matuod nga Dios nga angay iluhon ug simbahon sa tawo. Unsa ba ang pamatuod sa atong Ginoong Dios mahitungod sa iyang kaugalingon? Paminawon nato ang nakasulat sa Isaias 45:5. Ako ang Ginoo ug wala nay lain, wala nay laing Dios gawas kanako. Hatagan ko ikaw kusog, bisan wala ka makaila kanako. Mga mahal namong higala, ang among gibasa kaninyo usa ka pahayag sa matuod nga Dios mahitungod sa iyang kaugalingon. Sumala kaniya, ako ang Ginoo ug wala nay lain, wala nay laing Dios gawas kanako. Kung mao ang bisan kinsa nga nagtudlo nga adunay uban pa nga mga matuod nga Dios, nga lain pa sa nagsulti sa maong sitas, ang maong magtutudlo ni supak sa atong Ginoong Dios mismo. Tungod kay usa lamang ang matuod nga Dios. Nausab ba kining kamatuoran may tungod sa usa lamang kamatuod nga Dios? Pananglitan, kutob lang ba kini sa usa ka dapit? Usbo na mo ang pagbasa sa Isaiah 45:5 ug ipadayon na mo sa versikulo 6. Dinhi sa Isaiah 45:5 hangtod 6. Ako mao ang Ginoo ug wala nay lain. Walay Dios gawas kanako. Gilig-on ko ikaw bisan pag wala ka makaila kanako. Aron ang katawhan gikan sa sidlakan hangtod sa kasadpan. Masayod nga walay lain gawas kanako. Ako mao ang Ginoo ug wala nay lain. Inyong natagad nga ang matuod nga Dios nagpahibalo sa tanang tawo, gikan sa sidlakan sa adlaw hangtod sa kasadpan nga siya ang Ginoo ug wala nay lain pa. Tin-aw kini nga nagpamatuod nga ang usa ka matuod nga Dios dili sa usa ka dapit lamang. Adunay usa lamang kamatuod nga Dios sa tanang dapit. Unsa ang pagpamatuod sa mga nakadawat ni ining mao nga kamatuoran may tungod sa usa ka matuod nga Dios. Dinhi sa Deuteronomio 4:39 kini ang pagtudlo sa Biblia. Busa timan-in ninyo karong adlaw ug itanom sa inyong kasing-kasing nga ang Ginoo mao ang Dios sa langit ug sa yuta, ug wala nay lain pang Dios. Ang mga nakabaton ni ining matuod nga kaalam mahitungod sa atong Ginoong Dios, nagpamatuod nga ang Ginoo mao ang Dios sa langit ug sa yuta. Apan mahimong adunay uban nga moangkon nga gidawat nila kini, apan ilang gitudlo nga ang usa ka matuod nga Dios aduna kunoy tulo ka nagkalain-laing persona, nga ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo kuno ang mitibuok sa usa ka matuod nga Dios. Kini ba nga pagtulunan? Uyon ba sa mga pagtulunan sa Biblia? Basahon na mo kaninyo ang nakasulat sa Isaiah 64:4 ug 8. Sukad masukad wala pagayoy nakadungog o nakakita og Dios nga sama kanimo.
nga mutabang sa mga musalig kaniya. Apan sa gihapon, ikaw ang among amahan, Ginoo. Sama ikaw sa magkukulon, ug kami sama sa lapok. Ikaw ang naghimo kanamong tanan. Ang mga matuod nga alagad sa atong Ginoong Dios ni adto dili gayud uyon sa pagtuo nga ang matuod nga Dios adunay tulo ka persona. Sila mismo ang nagpamatuod nga wala pagayod nakadungog o nakakita og Dios nga sama sa atong amahan. Ang pag-ilan nila sa matuod nga Dios, siya mao ang amahan lamang. Wala gayud sila nag-ingon nga ang Dios naglangkob sa amahan, anak ug Espiritu Santo. Atong tun-an pag-usab ang mga pahayag sa atong Ginoong Dios. Unsa pa ang gisulti sa amahan? May tungod sa iyang kaugalingon nga dugang pagpamatuod nga siya usara kamatuod nga Dios. Padayon natong paminawon ang pagtudlo sa Biblia dinhi sa Isaias 46:5 ug 9. Sa kangkinsa man ninyo ipanig-ingon ako, ug magahimo kanako nga sama, ug itanding ako, aron nga kami magakasama. Hinumdumi ang unang mga butang sa karaan, kay ako mao ang Dios, ug wala nay lain. Ako mao ang Dios, ug wala nay lain nga sama kanako. Timan-an nato mga mahal namong magtatanaw nga ang amahan nga nagbuhat kanato ang nagsulti dinhi sa mga sitas nga atong gibasa. Niingon siya, ako mao ang Dios, ug wala nay lain sama kanako. Ug tungod kay ang amahan ang nagsulti niini kanato nga wala nay lain nga sama kaniya, angay natong dawaton nga siya ragayod ang matuod nga Dios nga nagbuhat kanatong tanan. Ug dugang pa sa mga gisulti sa usa lamang kamatuod nga Dios may tungod sa iyang kaugalingon nga nagpamatuod nga sayop ang pagtudlo nga ang Dios adunay tulo ka persona. Sa kangkinsa man ninyo ipanig-ingon ako, ug magahimo kanako nga sama, ug itanding ako aron nga kami magakasama. Sa ato pa, walay mahimong itandi sa matuod nga Dios. Mubalik kami pagkahuman lamang niining mga pahinumdom. Welcome pag-usab mga mahal namong magtatanaw niining atong programa Iglesia ni Cristo and the Bible Cebuano Edition. Kaganina gitin-aw nato pinaagi sa Biblia nga ang pagtudlo nga adunay tulo ka persona ang Dios, sayop ug dili uyon sa nahasulat sa Biblia. Ang matuod nga Dios mismo ang nagsulti nga walay mahimong itandi kaniya ug walay laing Dios nga sama kaniya. Busa kung ang usa ka tawo nag-ila sa atong Ginoong Dios nga adunay sama sa iyang pagka-Dios, nakasiguro kita nga dili kana mao ang matuod nga Dios. Gawas niini unsa ang labawng nagpamatuod nga usa lamang ang matuod nga Dios ug wala nay lain pa. Kini ang nakasulat sa Deuteronomio 32:4, 6 ug 12. Siya ang bato nga salipdanan ko, husto gayod ang iyang mga binuhatan, ug matarong ang tanan niyang mga pamaagi. Matinumanon siya nga Dios, ug dili masayop, matarong siya, ug makiangayon. Mao ba kini ang inyong ibalos sa Ginoo? Mga buang-buang gayud kamo o kulang sa pagsabot. Dili ba siya ang inyong amahan nga nagbuhat kaninyo? Ang Ginoo lang gayod ang migiya sa iyang mga katawhan ug walay mitabang nga laing Dios. Ang among gibasa kaninyo usa ka pahayag ni Moises. Matud pa niya, ang Dios mao ang amahan. Siya ang Dios, dili masayop, matarong siya, ug makiangayon. Ang usa pa ka pagpamatuod nga ang amahan ra gayod ang matuod nga Dios, mao ang pahayag nga ang Ginoo lang gayod ang migiya sa iyang katawhan ug walay mitabang nga laing Dios. Usa pa kini sa mga lig-on nga sandiganan
sa pagtulunan sa Iglesia ni Kristo nga ang amahan ragayod mao ang matuod nga Dios. Aron ato pang mapamatud-an nga wala nay laing Dios gawas sa amahan. Unsa pa ang gisulti sa atong Ginoong Dios may tungod sa iyang kaugalingon. Padayon natong basahon ang mga pagtulunan sa Biblia sa Isaias 44 ug 8. Ayaw kamo kahadlok, ni malisang kamo. Wala ba nako ikapahayag kanimo sa karaan? O gipakita kini? O kamo mao ang akong mga saksi? Aduna ba'y usa ka Dios gawas ka nako? O walay laing bato? Ako wala makaila og usa. Ang tubag nga gisulti sa amahan sa iyang pangutana, mao ang lig-on nga pagpamatuod nga wala gayoy laing Dios gawas kaniya. Niingon ang Ginoong Dios, aduna ba'y usa ka Dios gawas kanako? Ako wala makaila og usa. Busa tin-aw gayon ang pagtudlo sa Biblia nga ang amahan lamang ang matuod nga Dios ug wala nay lain pang Dios gawas kaniya. Walay sama kaniya og ang Ginoong Dios mismo ang nagsulti nga wala say giila nga lain pang matuod nga Dios. Kinsa pa ang nagpamatuod nga adunay usa lamang ka matuod nga Dios. Salmo 86:9 hangtod 10. Ang tanang mga nasod nga imong gibuhat moanhi ug mosimba sa atubangan mo o Ginoo ug sila managhimaya sa imong ngalan kay ikaw dako ug nagabuhat sa mga katingalahang butang. Ikaw lamang ang Dios. Ang usa pa nga nagpamatuod may tungod sa usa ka matuod nga Dios mao si Haring David. Ningon siya, ikaw lamang ang Dios. Gitin-aw ni Haring David ang pagkausa sa matuod nga Dios. Apan mahimong makiglalis ang uban may tungod niini nga magsulti. Tinuod kana kaniadto sa panahon sa mga patriarka o sa panahon sa mga propeta. Apan dili na sa panahong Kristiyano o sa atong panahon karon. Ang doktrina o pagtuo ba may tungod sa pagkausa sa amahan nga matuod nga Dios na usab na ba sa panahong Kristiyano? Kini ang pahayag sa Juan sa 17:1 ug 3. Ug sa nakapamulong na si Jesus niining mga sultiha, giyahat niya ang iyang mga mata ngadto sa langit ug miingon siya, Amahan, ang takna na hiabot na, pasidunggi ang imong anak aron ang anak makapasidungog kanimo. Ug ang kinabuhing dayon mao kini ang ilang pagpakaila kanimo nga mao ang bugtong tinuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong pinadala. Ang pagtulunan may tungod sa pagkausa sa amahan nga maoy matuod nga Dios nagpabilin. Bisan pa karon sa panahong Kristiyano sa pagkatinuod ang atong Ginoong Hesukristo mismo sa iyang pag-ampo sa atong Ginoong Dios mitawag sa amahan nga usa ka matuod nga Dios. Unsa ba kabililhon ang kaalam nga ang usa ka matuod nga Dios mao lamang ang amahan ug ang iyang gisugo ang atong Ginoong Hesukristo. Niingon ang atong Ginoong Hesukristo, mao kini ang kinabuhing dayon sa ato pa mga mahal namong higala. Ang mao nga pagtuo, mao ang magtudlo kanato sa grasya sa kaluwasan. Ari kita sa pagtulunan sa mga apostoles. Pila ba kabuok ang matuod nga Dios nga gitudlo sa mga apostoles? Ang ilahaba nga pagtudlo may tungod sa atong Ginoong Dios nahiuyon ba sa gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo? Ang tubag niini ug uban pa sa among pagbalik. Welcome pag-usab mga higala, kaganina nagbilin kami kaninyo og pipila ka mga pangutana. Pila ba kabuok ang matuod nga Dios nga gitudlo sa mga apostoles? Ang ilaha ba nga pagtudlo may tungod sa matuod nga Dios nahiuyon sa gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo? Kini ang pagtudlo ni Apostol Pablo sa unang Korinto
8:6. Apan alang kanato, adunay usa lamang ka Dios, ang Amahan, nga ginikanan sa tanang mga butang, ug nga alang kang kinsa kita na naglungtad, ug usa lamang ka Ginoo, si Jesu-Kristo, pinaagi kang kinsa, nagalungtad kita ug ang tanang mga butang. Alang sa mga apostoles, adunay usa lamang ka Dios, ug siya walay lain kundili ang Amahan. Ug kung natagad ninyo mga mahal namong higala, ang pahayag nga alang kanato sa sitas nga atong gibasa, nagpasabot sa mga matuod nga mga Kristiyano nga gitudloan ni Apostol Pablo. O kini nga pagtuo sa mga matuod nga Kristiyano kaniadto mauusab ang lig-on nga pagtuo karon sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo nga adunay usa lamang ka matuod nga Dios, ang Amahan, nga anaa sa langit, wala nay lain pa sama kaniya. Apan angay ba kita nga mahibulong kung adunay uban nga dili motuo nga ang Amahan lamang ang usa lamang ka matuod nga Dios? Mao kini ang tubag ni Apostol Pablo sa unang Korinto 8:6-7. Apan alang kanato, adunay usa lamang ka Dios, ang Amahan, nga ginikanan sa tanang mga butang, ug nga alang kang kinsa kita na naglungtad. Ug usa lamang ka Ginoo, si Jesu-Kristo, pinaagi kang kinsa, nagalungtad kita, ug ang tanang mga butang. Apan, dili ang tanan na nagpakabaton ni ining maong kahibalo. Dili kahibugngan, mga mahal namong magtatanaw, kung adunay uban nga dili motuo nga ang Amahan, ang usa lamang kamatuod nga Dios. Hanuman, tungod kay dili ang tanan nakabaton ni ining mao nga kamatuoran, sama sa gisulti ni Apostol Pablo. Lain pa sa pagkausa nga matuod nga Dios, unsa pa ang kinaiya nga anaa sa Amahan. Isaias 46:9-10. Hinumdumi ang unang mga butang sa karaan, kay ako mao ang Dios ug wala nay lain, ako mao ang Dios ug wala nay lain nga sama kanako, nga nagpasundayag sa katapusan gikan sa sinugdan ug gikan sa karaang mga panahon, mga butang nga wala pamahimo, nga nagaingon, ang akong tambag magapadayon ug himuon ko ang tanan ko nga kahimutan. Lain pa sa pagkausa nga matuod nga Dios, ang Amahan, ug wala nay lain pa mao ang nagpasundayag sa katapusan gikan pa sa sinugdan. Mabuhat gayud kini sa Amahan tungod kay naibaluan niya ang tanang butang. Busa, kung ang Dios nga giila sa usa ka tawo, wala nakahibalo sa tanan o kaha, adunay butang nga wala siya'y nahibaluan, dili na matuod nga Dios ang iyang gituuhan. Unsa ang usa ka butang nga ang Amahan ragayod ang makahibalo? Mateo 24:3-36, paminawan ninyo pagmaayo. Ug sa naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo, giduol siya sa mga tinun-an nga sila ra, nga nanag-ingon, tug-ani kami, kanus-aman kini mahitabo, ug unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi ug sa pagkatapos sa kapanahunan. Apan mahitungod sa maong adlaw ug takna, walay usa nga nasayod, bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang anak, gawas sa Amahan lamang. Ang atong Ginoong Hesukristo mismo ang nagpamatuod nga ang Amahan lamang ang nasayod sa adlaw ug sa takna sa pagkatapos sa kalibutan. Angay natong timan-an nga ang usa sa mga kinaiya sa matuod nga Dios mao ang pagkahibalo sa tanang butang. Tungod kay ang atong Ginoong Hesukristo wala nasayod, kung kanusa ang adlaw ug takna sa adlaw sa paghukom, husto na nga kamatuoran nga ang atong Ginoong Hesukristo dili matuod nga Dios. Labi na gayod tungod kay dili siya ang Amahan. Apan husto na ba usab nga nasayod lamang kita kung kinsa ang matuod nga Dios o sa iyang mga kinaiya?
nga mao kini ang matuod nga kaalam nga magdala sa ato sa kinabuhing dayon, dili mga mahal namong higala. Tungod kay angay usab natong masayran ang atong relasyon sa atong Ginoong Dios ug apil na ang atong obligasyon o katungdanan ngadto kaniya. Paminawa ninyo kining nasulat sa Salmo 102:3. Alagari ninyo ang Ginoo, uban ang kalipay. Duol kamo kaniya nga nagaawit sa kalipay. Ilhan ninyo nga ang Ginoo, Dios, siya ang naghimo kanato og iya kitang katawhan nga giatiman niya sama sa mga karnero. Mga mahal namong higala, tungod kay ang usa ka matuod nga Dios nga mao ang Amahan sa langit ang nagbuhat og nagtag-iya sa tanan, katungdanan nato ang pag-ila, pag-alagad ug pagsunod sa atong Ginoong Dios. Mga mahal namong magtatanaw, gidawat ba ninyo kining mao nga relasyon sa tawo ngadto sa atong Ginoong Dios ug ang mga obligasyon nga kauban niini? Giila ba ninyo ang Amahan nga usa lamang ka matuod nga Dios mao ang tag-iya sa atong kinabuhi? Kung mao, angay nga magkauban kita sa pag-alagad o pagtuman niining mao nga mga balaang katungdanan sa atong magbubuhat. Mga mahal namong higala, aron mabuhat nato kini, gidapit namo kamo. Nga pangitaon ang matuod nga iglesia nga nagtudlo niining kamatuoran sa pagkausa sa matuod nga Dios. Mao kini ang iglesia ni Kristo, ang matuod nga iglesia nga nagaila sa Amahan nga mao lamang ang matuod nga Dios. Mauusab nga ang iglesia nga nagtuman sa kinainyanhong katungdanan sa tawo ngadto sa iyang magbubuhat, ang pag-alagad ug pagsimba kaniya nga mao ang magdala sa tawo sa grasya sa kaluwasan. Sa ngalan sa iglesia ni Kristo, daghang salamat sa inyong pagtan-aw.